Sa matag negosyo, makabot gyud ang kalampusan basta ang diskarte, parisan ug kakugi. Sama sa negosyong pares sa usa ka Dabawenyo nga milambo na sukad nagsugod lang kaniadto isip usa ka food cart. Ani ang report ni Kent Abrigana. Wa gayud nagpaulahi ang mga Dabawenyo sa mga nagatrending karon nga beef pares. Gani, dunay nagabaligya ni ini sa Rojas Avenue sa Davao City nga ginabalik-balikan gayud. Sa kantidad nga 99 pesos, pwede na nimo ma-enjoy ang ilang beef pares nga only rice na, with matching soft drinks pa. Sumala sa tatian ni ini nga si Carl, 2021 dihang gisugdan niya ang iyang pares business. Gamay pa lang kini nga food cart kani adto. Apan tungod sa pagkugi ug kapares nga determinasyon. Milambo na kini. Alam yun akong pinaka-proud sa ako ang sarili nga nagsugod gyud mi sa stall. Gamay ra kaayo ni siya nga. This also an opportunity nga maka-help sa other people. Gani usa sa mga natabangan ni ini nga negosyo mao ang working student nga si Carlos. Di na sila need mga tag sa kuha kay kaya naman ako mga tag sa sarili anak. Sumala kang Carl, pamana matud pa sa iyang amahan ang recipe sa ilang beef pares. I wonder mga kapuso, unsa ba ang sikreto sa lami ang beef pares nila Kuya Carl? Pinaka-importante yun sa beef pares is dapat pure beef dila siya. Okay. Dili nato sagulan og lain or ilaron ang mga customer. Why? Sumala ni Carl, ginapabukalan nila og dugay ang beef aron mohumok gayud. Dayon butangan og luya og paminta. Sa lahing nga lutuan, gisahon ang sibuyas ug ahos. Isago lang karne, putangan og toyo, spices, bay leaves, paminta, beef broth, ug syempre ang secret ingredient. Pero unsa ba jud kini kanami? Kapuso, na jud kita sa exciting part o garon ato ng tilawan ang lamiang beef pares dinhi sa Davao City. Malasa kayo siya sir no og matilawan jud nimo ang lain-lahi nga ingredients katong ug syempre mga kapuso no, dili ni siya matawag nga beef pares kung wala ang iyang pares nga rice. Okay. Bon appetit. Sarap mga kapuso. Susama sa kalami sa success sa negosyo. Gipaambidsab ni Carl ang angay ipare sa kaugalingon aron mulambo. Just believe lang jud sa sarili and don't be afraid to take the risk. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Ken Abrigana para sa One Mindanao.